Ah, oy, sus. Gugmay hisgutan. Sus, nganong perti man akong palpakan ng gugma, oy. Sus, grabe. Ang akong dagway ba? Di man tayo batig naong. Gwapo biya taong ko, eh, purya gaba. Pero no, may buong ko ba? Ngano wa man di babae mo sugot, eh? Tanan ko, akong kamatso, ug akong kagwapo. Mao na akong puhunan. Pero, sus. Uy, patay. Grabe, jackpot na. Di ba pa? Kani, mao ni ako masampulan. Ang style ani. Din ako tong diskarte nga mga sentimental ba. Ari ko sa mga pambata ba, pabata. Magbinata ko ani. Okay sa ni. Nato eh, manguyab nato. Kung dili mo gani batang way buot, ari po ta mapuntas tigo. Pero, okay naman siguro. Unsa ka, no? Kapunta ko sa anang. Mo tay na choice. Ay, sus, dili tigaan ta tao. Gwapo. Taas. Nya nindot og lawas. Okay, anang kuan. Ay, sus. Hi, ate. Ay, hi. Unsa di ka diri, te? Ang wala ra, parelax. Hangin. Ha ba? Te kanang Cuman, gwapa kay ka. Thank you. Mauwaw man ko. Ay, wow. Mauwaw man ko, te. Oh, pero baby, ka baby ko man ani gunahuna. Uy, ati-ati. Ah, lamiyag smile, lamiyag smile. Lamiya ka pa, ate. Ang salamat. Ay, naabot man ka diri, basig ipangita ka sa mama. Wala ti oy, kanang lakaw-lakaw ra man ko ana ti ba niya. Nya kanang kita mo ko diri kanang naay gwapa ba niya. Ama o ba? Nang ganahan man ko magtan-aw kanang gwapa ti, kanang nang sexy ba, kanang ana og lawas, nang brand ni mo lawas ti. Ah, mo ba? Kinsa may tay nagtudlo nimo ani? Asa man imong mama kay hatod ka sa inyo ha? Kinsa may nagtudlo nimo anang mga anang sexy sexy ka mao nang kamutan og sexy? Ganang sexy lang ka kay. Cute kayo ba? Mama. Dai mauwa man ko ti oy. Ano mauwaw man ka ba? Ay, mauwaw. Pati na mauwaw pasmo ka na. Mauwaw ko nimo pati gwapa kay ka ti. Ay, sige hikap, ay sige hikap. Nduta lawas nimo ti no. Iba ba ka bawal ng kanang chancing chancing ana na imong kamot ha. Kabata pa nimo na. Kamo na kamutan na og minute og lang ana na imong kamot. Diha na imong Ga kamot. unsa day ka dire te? Di ba ingon ko nimo nga wala ra nagpahangin ra? Kalimot ka. Ay, limot mong ko te. Te, Ano ano? Pwede mo titi. Titi. Basta Titi ba? Ay, ah, sige, sige. Tara. Sige, pauli ito sa inyo ha kay basin ang imong bibiron. Andag andam na sa imong mama. Ay, Asa di, man te, inahan ani, oy? kanang te. Oh. Nakauyab. Murag na, murag wa, ana. Ay, sige, sige, imong kamot. Ikostada na imong kamot. Ay, sige, kape, da, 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 da. Unsa ganito te? Ako na, pangka na lang. Wala, wala. Wala ka uyab. Di ba yung murag na, murag wa, ah, pero, ah, oh, wala ay, wala, wala. Ay, wala kay. Pareha di tati wala man sa uyab. Ayaw sa paguyab-uyab kay, bata pa man kay, bata pa kay, ay paguyab-uyab, kay, pati na, study first. Eh. Nya, wala man ka uyab te nya, wala sa uyab. Ah? May pakita lang uyab te. Ganahan ka na ti nga mag-uyab ta ti nya. Gana gunit-gunitan ti ka anak mo. Mao ba? Lumang style na yan. Style mo, bulok. Ako pa, muli ka dito sa inyo ha. Ay, kataog dito, ay, aramutobo ka. Sigpanguyab, pandak na ba? Sino mo yun na? Matay malas ko. Palpaka yun ako. Isus, paita yun ani. Paitong so kapag diskarte no nga. Musugot ang sila ba? Paita. Oh, gibuhat yun ako ang tanan.